Sure na kayo ni pre. Tulog kayo. Tara, managa na takiray. Hindi ko yung anak pre. Sumuka na mabata ka, oy! Pre, natulog din mong anak oh. Pre, di ba ka na mamatano kay mukuyog ra bagyod na? Basta ding anak nga tulog pre. Naghagok pre. Lam kay nagdamgo. Pre, hinahinay lang taglakaw pre para makasibat ta. Impas pre, katama ko. Pag-amping pa kay makamata nga. Tara, hinahinay ra. Pre, tulog kayo. Pre, sure ka nga natulog na. Kay mukuyog ra bagyod na. Sure na kayo ni pre. Tulog kayo. Tara, managa na takiray. Wala ni pre. Nagdamgo ra. Paano ko pre, oy? Tara na. Tara pre. Saba pre. Tara na, isig dugay-dugay dira. Success pre, kita kasi batas sa mga anak. Tara na. Kaya nagsugong ito sabong ron. Hindi ko yung anak pre. Sumuka na mabata ka, oy! Kuban ko ba? Natagpa kayo ko na anak ni mo pre. Hala, tara! Kuyog na lang ta sa mukha ni, oy! Yay! Kalamit sa mga ice cream. Bugnaw pa yun kaayo. Kalamit aray na. Kalamit na bugnaw. Lamit na flavor. Gusto ko ito ba? Lamit kayong Sarmina oh. Bugnaw kaayo oh. Kagi na bataan ni mo! Kuyog-kuyog, manggod! Ngayon gid ng bata pre, mga gid na. Pagpalit na lang dito pre. Mao lagi ni kung giingon ba nga magkuyog-kuyog kag bata magsigig pangayo. Kini po si Kiray kung asa po ta, tuwa pod. Gusto ka Sarmina? Lamig ko Sarmina. Gusto ka? Pagpalit. Wa na gid pre, niligid mo anak ko. Sa mukha ni mataan eh. Sige na lang. Pre, wala ko naging kwarta pre. Na, mao lagi ni kung giingon ba? Basta magdala tag bata, kinahanglan lagi tag kwarta. Sige na ba? Gusto ko ato. Yang sama na to ni Ron o man tag kwarta. Kalami. Ayaw di ma. Ice cream, di kuha ni Sarmina. Tandaway mo anak pre, nang harabat na. Na, usaon naman lang natuhan ni Ron. Naman tayo. Pa, gusto ka pa? Kabadlungon gini mong mata ka.